Maningkamot nga magtinarong nga pinasubay sa kabubuton sa Ginoo o dili magbinuang sa ilang ministry. Kini ang pinumdum na Archbishop Martin Jared Tomawa DD sa Gamarial sa pagsaulog sa fiesta sa patron na si San Juan Maria Vianney, ang patron sa mga Kora Paroko. Kini ipanayag ng Archbishop Martin Jared Tomawa DD ato sa pagsaulog sa pistahan sa kapilya ni San Juan Maria Vianney sa Aguada Cemetery ni atong Sabado na nagpinumdum sa mga kaparian nga batunan ang kinabuhi ni San Juan Maria Vianney, ang patron sa mga Padre Cora. Sa kinabuhi ni St. John Maria Vianney, sumapa sa arsobispo nga si St. John Maria Vianney, Agosto 13, 1815, kininahan kini. Pinagi ni Bishop Simon ug wala siya hatagi og faculty tungod sa dili maayo sa pagka sa Latin ug moral theology ug pipila ka bulan natagan siya og faculty sa pagpaminaw sa kompesyonalan. Ug unang nami-kompisal kaniya mao si Father Balye. Nahimo nga pare si Padre John Maria Vianney kay gipadalaginan kini sa Ginoo ug ang iyang pagkamampuon ug naghimo kini og mga milagro. Dugang pa ni Archbishop Hawawan nga ang lugar nga ginagaran ni San Juan Maria Vianney ang ars nga kung asa naghitak ang mga kahilayan, imnanan, prostitusyon, apan nagpadayon sa pagampo ang maong pari o paghimo sa iyang ministry si San Juan Maria Vianney o ang mga Katoliko lamang sa mga lugar 200 lamang kabuok. O naghimo sa mga pari sa mga pari nga santo ang paghatag og katisismo sa mga kabataan o ikaduha ay ang gidasi nga katawhan nga mohimong pag-ampo sa panahon sa kagabion mudungan kaniya o ang pag-ampo sa Santos Rosario. Hinungdan nga mibalik kadto sa Ginoo ang mga parokyano nga katawhan si San Juan Maria Vianney o nahimong modelo sa mga Kristohanon nga katiliban sumapa kay ang kasing-kasing man sa katawhan ang naangkon ngadto sa Ginoo. Sama ni San Juan Maria Vianney nga nagalagan sa ars sa 41 katuig diya sa paghalad sa Santos Misa o pagpamati sa kompensyonalan sulod sa 12 ngadto na sa 15 ka oras sa pagpaminaw sa kompensyonalan. Matod pa ng Archbishop Hawawan nga kiniusab ang isalamin sa mga kaparian sa kinabuhi ni San Juan Maria Vianney. Inabinas panahon sa reshuffling daghan ang gusto dito sa mga dagko nga mga parokya kung asa i-assign isip usa ka Padre Cora. Matod pa sa arsobispo nga dili mo pili mo gamay mo dako ang parokya nga alagaran abay nugdanon nga maningkamot nga sama ni San Juan Maria Vianney nga naningkamot nga mabalaan ang iyang katawhan. Matod pa ng Archbishop Hawawan nga ang pinakalisod nga ministry sa pari mao ang paglingkod sa kompensalanan. Kay daw nagpasan man kini ang mga pari diha sa negative energy nga mamati sa kompensalanan aron mo pasaylo sa katawan. Naghangyo sab kini ngadto sa katawhan nga iampo ang mga kaparian aron usab sila mabalaan aron ang ilang matag konsensya nagpahinumdom nga naghimo sa kaayo paglikay sa mga dautan. Iampo ang mga kaparian sumapa sa arsobispo aron sila makaalagad sa kinasing-kasing nga walay pagbinuang sa ilang ministry isip usa ka pari. Ano ang payag sa arsobispo sa Archdiocese of Zabis, Archbishop Martin Sarmiento Habawa DD. Ang parokya sa Ars nahimong modelo sa parokya tungod kay ang kasing-kasing sa katawhan nahimo og naangkon sa Ginoo. Pinaagi sa pagdasig ni Padre John Maria Vianney, aduna sila Parish Evening Praise o pag-ampo sa Holy Rosary. Ikatulong punto, si Padre John Maria Vianney gaalagad sa Ars sulod sa 41 katuig diha sa paghalad sa misa o pagpamati sa confession where he spent 12 to 15 years hearing 12 to 15 hours hearing confession. Mga pangay, upat pa mga katuig, o usa katuig kapin, o duwa katuig. Nga nangandoy na yun nga, di siya, ibalhin taon ko. Nga si John Maria Vianney, 41 katuig. Ang arsobispo sa lokal nga simbahan sa Archdiocese of Zabis, Archbishop Martin Sarmiento Habawa DD, sabdag karong alas 9 tagna sa butag. Ang arsobispo sa lokal nga simbahan siya usab ang apostolic administrator sa Diocese sa Pagadian, ang mohimo sa Santos Misa sa kasaulugan usab sa Priest Day kung asa gisaulog sa mga kaparian sa Diocese sa Pagadian ang kapistahan ni San Juan Maria Vianney karong adlaw
Agosto 5, 2024. Dito kini himuon sa may Pitugo, Sambuanga del Sur, kung sa himuon ang mga Santos Gamisa o ba sa mga kaparian na susano ng mga kaparian o mga kaparian nga nasakop sa diocese sa Pagadian. Di na mga Santos Gamisa pagkapaunahan ni Archbishop Martin Sarmiento Hamawa, DDC Apostolic Administrator sa diocese sa Pagadian. Alang sa DX, DDC-man Radyo Kampana, Radio Siban, W8, Manuel Ronquillo Jr. Danag sa Nakbian.